Ping, Avelino Felipe, Claudia Asuncion Vicente, Lydia Marilo Juditha, pamisa sa tanang kalag sa purgatorio. Pagampo kang San Roque sa adlawng tanan. Maluluyot uyamot nga Dios Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya. Kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod o Amahan nga mahigugmaon. Nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes si San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos aron nagpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo ug sa mga erehes nga dili binunyagan managbalik ug moilak kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas niya anang hilong nga impiernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mobati sa katamis nining langitnon nga tambal ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuwa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuwa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among nga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuwa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon maghinulso kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw ayo sa mga maynulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Magagamuton nga Dios nga naghatag kanamo sa kinabuhi nga lingitnon, pinagi sa bagong pagkatao sa buniyag. Itugot nga muyo kami, nga kami nga imong gihimo nga takos nga dili mamatay, niya sa paghimo nila nga matarong, muabot sumala sa imong kabubuton, nga nasa kahimpitan sa himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mipadayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe o sa Listra. May usa ka magtutuo nga nagpuyo didto nga ginganlag Timoteo. Ang iyang inahan nga magtutuo sab Hudiyo, apan ang iyang amahan Griego. Gidaig si Timoteo sa tanang kaigsuunan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyugo niya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudiyo. Nagpuyo didto nahitabo man nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan sa Jerusalem. Gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang simbahan nalig-on sa pagtuo ug nagdugang sa ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milatas sila sa Frigia o Galacia, apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila sa pagwali sa mensahe dito sa lalawigan sa Asya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa, milatas sila sa Misia ug ipatighulog ngadto sa Troas. Niadtong gabhiuna pinaagi sa panan-awon, si Pablo nakakita ko sa katawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, dali nga ris sa Macedonia ug tabangi kami. Human gayud sa panan-awon ni Pablo,
Nangandam kami pag-adto sa Macedonia, kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya uban sa masadya nga awit. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Sayri ninyo ang Ginoo, mao ang Dios. Ginoo, gibuhat kita niya, iya hagayod kita. Ang iyang lungsod ang panon nga iyang gibantayan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang kamatinumanon ngadto sa tanan kaliwatan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo gayod, ang Ginoo kansang kaluoy nagalungtad sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ginoo kininyo. Mga nausap kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iya mga tinunan, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan ini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, hingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikanining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi nga akong ingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa agalon. Kung gilutos nila ako, lutosan usab kamo. Kung tumanon nila ang akong gisuti, tumanon usab nila ang inyong isuti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako. Sanglit wala man sila makaila kaniya, nga nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ano na bahin sa atong Ebanghelyo na gaingon, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Mga pulong kini sa atong Ginoo nga nagaingon, walay ni bisan kinsa nga iyang mga sumusunod, iyang apostoles, iyang mga sumusunod nga labaw pa kay kaniya. Ang iyang gisgutan o ang mga pag-antos, ang mga kasakitan nga iyang yagian niya sa iyang buhat sa pagluwas sa tao. Nga kung siya ang ilang agalon, kung siya ang Ginoo, gipaantos, gilutos o gitaral, mausab kini ang buhaton sa kalibutan sa iyang mga sumusunod, siya mga apostoles. O tinuray, mao kini ang nahitabo. Ang miyang mga apostoles
ang iya mga sumusunod gilutos gitaran. Sa atong panahon karon, kung mag-iskot kitang pagtuo, makaingon kita nga wala na ka nag-iingon paglutos tungod sa pagtuo. Apan baya atong hinumduman kanunay nga diha sa atong mga pagpaningkamot nga mahimo kitang tinuod kayo nga mga sumusunod sa Ginoo. Pagkadaghang mga pagsuway, mga babag diha sa atong mga paningkamot aron mahimo kitang iyang tinuod kayong mga anak sa Ginoo. Mga babag, mga pagsuway, apan atong hinumduman kanunay ginigitugot sa Ginoo nga moabot sa tao kung maghiskwit tag atong pagpaningkamot pagpuyo sa atong pagtuo aron lamang sa pagsuway pagsukod kanato kung unsa kita kalig-on sa atong pagtuo ngadto kaniya. Sama sa ginaingon ang bulawan kinahanglan kini sulayon sa kalayog asido o maos kini ang atong pagtuo. Ang pagtuo dili kini maingon tinuod gyud lig-on kini mao pagtuo kun kini dili moagi mga pagsuway. Sa ato nagiingon diya sa ato mga pagpaningkamot nga kita mahimo mga tinunaan sa atong Ginoo aduna gyud kita daghang kahibagat nga mga pagsuway mga babag. Apan kini mga babag o mga pagsuway itugot kini sa Ginoo aron lamang usab sa pagsukod kung unsa kita kamatinud-anon ngadto kaniya. Pinagi kang Hesus atong dalan ngadto samahan, atong dadon natubangan sa Dios ang mga panginahanglanon sa simbahan o sa kalibutan. Ug mayon kita, Ginoo, pakit-a kami sa dalan. Ginoo, pakit-a kami sa dalan. Jesus, tudluy kami ug ang tanang mga katawhan nga sa imong dalan nga makapaniguro kami kung asa kami paingon ug magpakabuhi sumala sa imong paagi, magbuhat sa unsay angayan ug maayo. Magampo kita. Ginoo, pakit-a kami sa dalan. Jesus, himua ang among dalan sa kinabuhi nga hapsay, puno sa kaangayan, kaluoy ug kaayo, nga mahimo kining agianan sa kalinaw alang sa tanan. Magampo kita. Ginoo, pakit-a kami sa dalan. Jesus, himua ang imong mga katawhan nga makakaplag sa dalan paingon sa kinabuhi ug sa kasing-kasing alang sa usag-usa, nga dili naunta kami magpabilin nga daw halayo sa usag-usa. Magampo kita. Ginoo, pakit-a kami sa dalan. Jesus, himua kami nga makakaplag sa dalan sa among kaugalingon, nga dili kami masayod kung kinsa gayud kami og unsay among gusto gikan sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, pakit-a kami sa dalan. Jesus, dasiga ang matag usa ka namo nga diha sa among mga katilingban uban kang Father Bas Oxtero, mahimo kami nga uban kanimo nga dalan sa kahayag ug gugma nga maghatod sa mga katawhan ngadto sa Ginoo, pinaagi sa among aktibong pagsalmot sa gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ginoo, pakit-a kami sa dalan. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogos sa mga nagkalain-laing tinuuhan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita. Ginoo, pakit-a kami sa dalan. Ginoo Hesus, among gitugyan ang among kaugalingon kanimo, kay siguro kami nga kini mo sangpot kanamo sa makaluwas nga balay samahan. Kay ikaw mao ang amo igsuon ug higala karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sa imong
Mga igsoon, pag-aampo ka mo rin ng akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyo na mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili na mawadon ang mga gasa nga gihalad, kundili paabton kininanimo nganha sa pagkagasa nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan ilabi na gayud kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya muhunong paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo o diya sa imong atubangan na nalipod kanamo sa way hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gihalad na dili na mamatay. Siyang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. O busaban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gini ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Akit sa iyang kaugalingon mikuha siyog paano mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining at sa iya mga tinun-an o miingon. Dawata kini ang panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inamdamig bahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo o sa tanang mga pari. Inamnamiyo sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy ikaming tanan, himoa kaming agayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostolas, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, aamoy ka nga daigon, ug aamoy ka nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kanyaban kanyag diha kaniya, gihatag na kanimo magagahom nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita sa mahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabagan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesu-Kristo, nagingon ka sa imo mga apostol, isang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ato ipakita ang atong paginigsunay, panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kuraro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. sa espirituhanong pagkalawan. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalaw. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa maganiya kauban kanako. Ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulak kanimo.
Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, panalipdip pinagi sa mga makanunayang gugma, kami nga imo mga tinubos, aron na naluwas pinagis magpasakit sa imong anak, magmalipay ang unta pinagis sa iyang pagkabanhaw. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ay Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang santos nga misa, tong dadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.